Putang ina mo, putang ina mo. Luto ng sinog ba dong? Luto ng sinog ba? Going to Sinulog, guys. Sunod daw. Ha? Sunod. Da. Tanasan tutan. Jok mesti konten. Bibelo sa may. Aman. Kadatag sayaw mga choy, di ba? Sayaw mga choy. Bersingan mana? Bukan eh, pati din ano. Nya, atau nya. Apa tuh bedun? Ikaw sa'yo natin kustan din. Ako lang mag-video-video.